Sobra libo ka mga pulis ang nakatakdang ipakatag sa mga nag-unang kadalanan sa Cagayan de Oro City atol sa Traslasyon 2026 nga ipahigayon karong Biyernes. Ani report ni Cyril Chavez. Plaster na ang security measures nga ipatuman atol sa Traslasyon 2026 karong adlong Biyernes. Mao kini ang gibutyag sa Cagayan de Oro City Police Office. Matod sa Kokpo nga ana sa sobra libo ka mga police personnel gikan sa nagkadayang units ang ilang ipakatag sa mga nag-unang kadalanan sa syudad aron masiguro ang kahapsay ug kalinaw atol sa kapistahan sa Poong Jesus Nazareno. Dugang pa aduna sa mga personahe nga gitagana aron magbantay sab sa perimeter duol sa puon aron masiguro nga dili magkagubot sa prosesyon. Naapod tay mga police area nga naay mga protocol nga paghimuon, observe, abide, and comply lang gid kita para mas smooth ug magpadayon nga malinawon ug malambuon ang atong paghimo sa mao nga okasyon. Nagpasidaan sa mga kapulisan nga base sa ilang nasabutan sa Department of Information and Communications Technology kung DICT nga adunay temporary interference sa signal sa mga telecommunication companies nga ipatuman sagad sa mga maapektuhan ng mga lugar kung asa moagi ang traslasyon ug mga kasikbit nga lugar. Alas 3 sa kadlawon, sugdan ang misa sa St. Agustin Metropolitan Cathedral. Dayon ipagawas ang imahen, iagi sa Vélez Street, dayon Julio Pacana Street ug liko sa CM Recto Avenue, hantod makaabot sa shrine sa Poong Jesus Nazareno Parish. Dakong gibawal sab ang pagdala og mga hinagiban, hilimnon o bisan unsang mahait nga butang atol sa Traslasyon 2026. Ato lang ang pahimangno sa atong katawhan, sa atong mga devotee nga dili lang ta magdala og mga kontraban or kaning mga illegal nga mga or mahait nga mga hinagiban. Og ato pong hangyo nga kung mahimo na dili sila magdala pod og mga mahalon nga mga gamit nga visible sa mga tawo nga mo take advantage sa mao nga opportunity sa mao nga kahigayunan. Cyril Chavez, One Mindanao.